Okay, may buntag Dakbayan sa Dumaguete, may buntag sa Lawigan sa Negros Oriental, may buntag of course sa atong mga suking tigpaminaw sa probinsya sa Siquijor, probinsya sa Maya Cebu, probinsya sa Bohol. Kutob sa atong maabot ni ato ang Sibya sa Kandos Balita. Nagpagot-got karon ang mga katawhan sa Dakbayan sa Dumaguete, ilabi na kining driver sa pinikab nga kabahin lagi ining giduso sa DILG nga matud pa nga dili na pwede muagi ang mga pinikap driver sa National Highway. Gani ubay-ubay mga National Highway nga kanunay hatdan og pasahero sa Dakbayan sa Dumaguete sa mga pinikap. Gani atong gipakuhaan og panahon si City Councilor GB Imbo sa Dakbayan sa Dumaguete. I really do not know if that is a national law, but I believe that is a DILG kanang resolution. Yes. Na nag-dictar sa mga local government units na ginadili na ang atong mga pedicab pag-agi sa national highways. But aduna po ni siya exemption. Doon naman siya exemption na kung nabala ni ang isulti na sa ilang balaw doon na og ang national highway wala ang mga sakyanan, wala pa 40 kilometers per hour, exempted ka na. Okay. Exempted na siya. So basically, the city of Dumaguete, in which ang atong siri sa siyudad sa Dumaguete, ang atong mga sakyanan, natuo man ko nga dili makaabot og 40 kilometers per hour because of the traffic. Yeah. So basically, ang Dumaguete City is exempted by that if you will follow the kanang ilang balaod na gihimo sa DILG. Ang akong pangutana ni Ana is that there are areas in our province in which ang mga tricycle kinahanglan gud mo traverse sa atong national highway to bring people to their destination. What will happen to this? Ug ato ginapagatumanon. What will happen to these people? Kay makaluoy mo kuning atong usa. Primero makaluoy sa atong mga tricycle drivers. Kay ang ila, that is their source of livelihood. And they have to pass through national highways to bring their passengers to where they would like to go. Asa mo na sila moagi? Asa na to pagyon? So that is I believe something that has to be looked into. Tanaw ginapagay sa atong national, kani mo ko sa atong mga national laws usahay, dili kay mohaom sa local situations. So baso lamang if they could look into that area nga doon na mga bitaw nga to exemptions. Maybe in highways nga katong 4 lanes, 5 lanes, diha na to katong dagko nga mga kusog kay ni mga sakyanan, diha na to iban ang mga tricycle. Pero kana atong national highways dire nga tagtulay sa mag-atbang, di man ni kadtong kusog, wala po'y kagyan atong mga katawan. Iexplikar ni Dumaguete City Councilor GB Imbo nga matod pa niya kung kining balaod noon sa pagdili sa mga tricycle kung pinikab sa pag-agi sa National Highway ilabi na diri sa Dakbayan sa Dumaguete. Matod pa ni Councilor GB Imbo, ila pa nga tan-awon kung obserbaran usa nila ang syudad sa Dumaguete, usa nila ipatuman ang maong balaod noon sa DILG. Kani basically kaming mga elected officials, ako personally, if that would be implemented, I would really oppose. I would really kanang state my dissentment. Kana bang atong kuan mga di na namang murag we will state our opinion nga that is not I think that is not kuan, that is not a law which is not so applicable to our city and our province. Kagmay matong kadalangan. We don't have 6 lanes, we don't have highways nga tag 6 lane nga usok kini mga sakyanan. We don't have that. What we have our national highway kanang kanang real is considered a national highway. Kanang atong predecessors niya is considered a national highway, but vehicles are not traveling that fast. So dili kusog ang pagdalagan. So I would like to ask our DLGO, they will really implement it to take a look, tanaw sa nila ang sitwasyon. And I believe, pag ilang na pagkawato, there will be a lot of dissentment, doon na yung mga sa itong katawhan, kay dili lang pinikab driver, kung dili usap ang mga pasahero. Kaya asa man, gikan sa airport, asa man mo agi. Katulad sa kuwan, asa mo agi. Diyan, nagus national highway. Kung sa may sakyan sa itong mga pasahero.
gikan diha sa moadto ta sa atong kasim moadto ta Changi, moadto sa simbahan. Pay sakay tag tricycle, sakay tag pedicab. Asa man ta moagi kita national highway. Unsa naman itong kasakyan o pamuna siya? Of course, matod pa ni Dumaguete City Councilor GB Imbo kung naugaling ipatuman gyud nila ang balaod noon sa DILG nga ginadili ang pag-agi sa mga tricycle sa pedicab sa National Highway. Ania ang pamahayag ni Konsehal GB Imbo sa syudad sa Dumaguete. Mandate na mo na sila mandate po. And then di man puta ka ingon nga di puta ka kanang we cannot also pagbasol nila o pagkuha nila kay that is sila man po yung makuhaan nga dili mo tuman silang trabaho. Correct. Ato lang siguro is paghanyo pa nila if that will be implemented nga atong suray nanyo sila nga di lang tanto itiktuhon mo ilang tao kato lang yung sa mga highways nga kusog kayo ang mga dalaga sa pedicab then maybe pag di na to itiktuhon kayo kay daghan kay mapiktuhan daghan kay mapiktuhan. Ato na pangutana si City Councilor GB Imbo kabahin sa balaod na usab sa helmet law kon na kahinumduman karong bulana ang lugway sa kumbaga pag-istrikto sa helmet law sa syudad sa Dumaguete. Ani ang tubag ni City Councilor GB Imbo kabahin sa lugway nga dili istriktohon ang syudad sa Dumaguete sa paggamit sa kana siya usap po na siya ka very controversial nga balaod. Very controversial. Ang atong HPG, ang atong LTO is katuman sa being a national law. Being a national law, they have to implement that. Ato naman itong ipatawag ito sila sa konseho in the hope that it be implemented only in areas where it becomes very dangerous. Itinoon man po na siya na magbiyahe ta mas maigi lang na helmet kay accidents happens at a split of a second wata kabalo aksidente na din. Pero diri sa Dumaguete within the bounds of Dumaguete diri sa ato mga motor paspas we ask them to give them a break di sa nila implementar in full kay luoy po kayo ng mga atong tanaw kaya wala pa helmet pa ning uban. Ila man itong gitagaan of 3 months and I believe po ito na. Well, they will really implement it. It's a national law. Then, atong mga katawhan has to follow. Hindi mo po dakpon, hindi po mo labit, dakpon mo po. Dakpon mo po. So, you have to follow the law, to have order, and then in case that law will be repealed at some time na hindi ko nabita nga there's a break. Pero as of now, karong panahon it's a law and we are citizens, law-abiding citizens. We follow the law. Yeah. We follow the law. So that will be enforced. Okay, ato gani atong ipangutana ang kauban ang lokal nga tigbalita kabahin usab sa pag-usbaw kun sa pagtaas sa mga plitihan sa mga sumalakay sa mga pedicab diri sa syudad sa Dumaguete. Ato usab nga gipangutana si City Councilor GB Imbo kabahin. Existing ordinance na sa syudad sa Dumaguete nga if there's an increase of a certain amount automatic to siya nga after a public hearing musaka to siya for a certain amount. But kani nga konseho karon gibag-o na po itong ordinansa ha. Bag-o na po ito. And then it was decided upon nga plitihan is 9 pesos. 9 pesos. So for the city of Dumaguete. And then wala to siya mechanism in which manaog musaka kanang automatic siya, wala to siya. So, if ever there will be complaints again nga nanaog naman ng gasolina, magpaubos sa puta, then we have to do a public hearing again. Post mo na po to siya, and then start all over again. Okay. O, musaka na po. Balik na po ang public hearing, musaka na po. But, as long as karon ang atong stable ang atong gasolina, di lang siya manaog to the extent na mabakayo, I think that is reasonable na kaya. Karong bulan na ang pagtuki sa 2019 na budget sa karaiyang ahensya sa gobyerno
si City Councilor GB Imbo atong gipangutana kabahin sa budget sa Dakbayan sa Dumaguete kung ano na ba ni increase sa budget sa syudad sa Dumaguete karong umalabo tuig 2019. Deliberating on our 2019 budget. Karong adlaw, tomorrow another na po. We'll be calling on the committee meeting, department heads. Deliberation pa na siya. Kaya ang atong city mayor has submitted his budget for 2019 and diyon sa pagbahin-bahin magamit. Nisaka ang atong budget sa siyudad. Nisaka. It's about 700 million kapin, di lang kung funds exact amount, in which there is an increase of about 100 million plus. That is, kanang nakalamig na because that is internal kalabang income sa siyudad, dili na siya coming from IRA. So that's a revenue na generate sa siyudad because of a business coming in. And those are the things that we want to bring to the province, to the Ikwana. If business o ang negosyo muadto sa atong kalusuran and other cities, internal revenues will increase. Once these internal revenues will increase, the internal budget will also increase. Daghang magamit ang siyudad. So, what is happening to Dumaguete, I hope we could duplicate it in other towns like Sibulan, Amlan, cities like Baez and Tanhay, and Mabinay, Pamplona. Then if business will be in this area, then definitely the internal revenues pasaka, there will be more money for more infrastructure projects. Okay, aniya sa tas pagpaila si City Councilor GB Imbo kay kahinumduman sa wato naka balon ni City Councilor GB Imbo nga mi-file kani ni siya o midoso kini siya sa sertipiko di kandidatura isip board member sa Negros Oriental sa Segundo Distrito. Ato gani atong gipangutana nga mibisita na siya sa iyang makapirintihan sa syudad sa Baez. Tinood ka na, niato ako sa akong mga amigo, sa akong mga paryente, sa Baez, sa akong mga kaila. Kapasalamat ako ko kay because kani ako pagdagan being an independent, you know that medyo kanang diferensya na sa udula kay partido. Pasalamat ko nila because they have given me their full support. Ingon sila nga ila kong pagkatabangan, pagabot sa eleksyon, ila kong pagkatabangan sa pagpaybalo sa katawhan na niya si Konsyal JB Imbo nga taga Dumaguete nga mudagan pag-board member sa atong distrito. So, salamat kayo sa akong mga paryente diya sa Baez. Salamat kayo sa atong mga amigo diya sa Baez. Sa Tanhay, Pamplona, I'm still going. Mabinay o upo ko kaadto. Pero one of these days, I'll be going there and if magpaybalo dito nga I'm running for such a position. Gani atong gipangutana si City Councilor GB Imbo nga katong wa pa kaila ihatag kini siya sa iyang pagpaila si City Councilor GB Imbo sa lalawigan sa Negros Oriental, ilabi na of course ining Segundo Distrito sa atong probinsya sa Negros Oriental. Ania si City Councilor GB Imbo. Si Konsyal JB Imbo diri sa siyudad sa Dumaguete, kaniadto sa kapitan, barangay kapitan, kaniadto sa barangay konsyal, 3-termer city councilor of the city of Dumaguete, a public servant willing nga mo serbisyo diha sa atong mga katawhan diha sa second district. Kaning atong distrito, if sa kuan pa na, if they would need a new blood, bagong pamaagi sa pagserbisyo, then I am presenting myself to make myself available. Akong ihatag ang kugalingon na o pagatugutan nila nga mo serbisyong tinuray diya sa Segundo. Kandok